Ina, di bangking-bangking na ako doon kaila. Di man ang bukuha, pili ko man siya. Magbukat ang ano guys, rice, kay mamahaw. Ito lang migas. Migas yung rice namin guys. Migas. Kuha pa tayo ng isang plato guys. Masarap yung kain namin yung walang isda. Mainit ang sabaw. Kapit lang ba, Chris? Tunay. Ibalik sa kanan. Kain tayo guys. Kain, kain. Hindi ka. Kuha tayo ng tinulang isda. Mainit guys. Masarap ang tinola niya ni Kuya Alfred. Char. Buret. Lo kadaghan mo ni nindot kanang murag sa kabarangay nga kuan ba? Daghan kaayo guys. Palagi. Daghan na siya paniyoko panihapon. Ayaw tagaan na si Ivan namin. Piti na ko ato itong Kalinaw siya tinola. Pinakain na. Tinolang isda guys na may talbos na kamote. Ako niya. Mainit. Ayaw. Kumain ko na puti. Pagkasunod. Ay gen, ihatod pala yung ato gen. Ilang. Chong ni mo. Niya ko na. Kabuhion yun mo. Kasuway mangod mi anilin. Pamahaw na ay sinugbang buwad. Kalami sa buwad eh. Yang ibutangan o Pamahaw sa ang mga guys. Una ang taon sa Emily. Sa bata pa na siya, ginaraw, syudad. Nasakay ng taxi. Pag mo, anong ipalitan na lang po na hos nila. Uy, nagtato, kita na humat. Ano day mo? Dakpan man ko, buntag sa'yo, Domingo. Pili kita to Christian Aray, Gabriel sa dakop. compliment. Pili kita. Asam na, tamo ulit. Magana. Uy, asa di ay nang Uy, ikuan ay front, uy. asa asa yun? Garahan mo man. Hindi ka magbinaro. Kung ano sa Hindi siya, natura. Hindi siya. Guloy. Sinugbang buwad. Lami kayo. Lami na sa buwad ay. Lami kayong buwad ba? kuwaon magani na dili. Tanawangan. Hang ko din na Kami siya. diris bukid. So kami nabalik. So, ako dito ang nagamaw sa Ang gaan yan saan man ninakaw. Gapuson na lang to, friend. Oy, lang to ibuwan. Gapuson mo luto ah? Gapuson na lang. Wala, ang ibanan. Akong gibitsinan yung mailog. Kundi gitlog. Dili ko iya nga ng Gamson. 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 Itlog. O gamsa. Magdaka ni.